Good morning mga nilabhan. Nakapanglaban ako. Good morning sa inyohang tanan. It's a day 2 nga walay trabaho diri sa tuang balay, guys. Day 2. So, watch out for that ha. Kay day 2 man karon na walay trabaho. So, lantawa lang need nyo dito sa ako ang Facebook page ha. Ang amohang lakaw rong adlaw, guys. Na among CD o nagbinag-o man ni siya, nagbinag-o lagi ni siya si CD kay magpahungit naman ni siya, ante magpahungit na kay ulitaw na daw siya, gusto niya ipakita iyang abs, magpahungit na siya sa lugar, di siya mukhaon og di siya hungitan. So again, mingaw ta karon, guys. So makahigayon taglakaw, guys, sa mga very important matters. Makahigayon ta kay basin ugma to sila makaresume sa ilahang trabaho. Puhon maloy ang Ginoo, wala na yung mga kakulian, no? So mo ni, guys. Basin gimingaw mo glantaw ani, guys. Dili lang ko magyaw-yaw ha kay basin makaingon bo ba nga balik-balik ko sa kong istorya, pero i-update lang gyapon ta mo karong adlaw, guys. Again, usbon ko mingaw, walay nagtrabaho karon. So kani dagantag magamit ani, guys. Basta watch out for that ha. Aya na nato ni ipadala ni Manong Bakal kung ato na gyud ning mapahimuslan ang tanan. Daghan kay ko ipatrabaho kang angkol bahin ani, guys. Especially dito sa akong mga tanom. Pabuhatan ako to kanang lunturanan basta kanang mga tanom, basta watch out for that, mga auntie. And then ang mga kapayas, mga auntie, kaya kung galang taon kay hinog-hinog na sila. And then walay nagmati-mati sa kapayas, mga auntie, basin magkuha ta karon. Okay, mga hulog lang na din ha. So kitay magkuan ana, kitay mag-harvest. So mo ni karon na tong update tong adlaw. Update na to rong adlaw. Mingaw si Choy rag si CD ka saba tara pilyo, guys. Oloy kay tan-an. Gilakaw. Ta. So ma-update ta kadyot. Mingaw, usbon ko mingaw way nagtrabaho. Siguro ugma na siguro sila Mauritium sa trabaho. May lang unta, no, kay gusto na ko nga mahuman na ta diri, guys. Gusto na ko mahuman na ta ba kay kuan kanang mapsay-hapsay na pud atong una mapanatag na atong mga kaluuban o Tagalog to ha. Kay kuan kanang dili man sa ingon nga na stress ko, no, kay kuan man good na natural na magyud na kanang naidagang kuan dito sa sulod sa atong balay, atong ipang-arin, sa atong ipang-safe, ana bitaw atong pantakluban na gusto nako inana bigid na, no, nana bigid na atong gusto unta nga kanang mahuman na, pero di man gyud nato ahawak pud ang kontraktor, no, kung unsay ihang plano ba. Pero napadungog-dungog nako nga may unta nig mahuman na, wala pa di pa matapos ang bulan sa November ba, gusto na nako nga mahuman na ta diri kay para makaproceed na pud ta sa lain, mo ginawa sa takadyot, inhale exhale, baka suroy-suroy takadyot, no, kay tagaan man tag chance ba. Pero mol gito usbon ko dili man nato hawak pod ang ilahang mga plano sa kontraktor, ana. Pero gamay na lang pud ang kulang ani, guys, sa atong renovation project kay ato pra man gyud among gipatrabaho diri sa among balay, guys. More on sa ato pra gyud siya. So mol gito usbon ko, no, nga ang kulang gyud ani kana na lang yung kanang mini ribs kanang sa sidings baka na makita ninyo dias taas bitaw, kanang dias taas basta atop ani atong garahian kana kuan man na siya diya, sidingan pa man na siya diya, guys. Nang atong isiding diya dili tong binaklas nga atop, guys, kay naaman tas atubangan. So ato na siyang bag-uhan sa siding sa katong gitawag og mini rib ba, balik-baliko na ako, no, kay para klaro ba. Kana din kana ding mga bulada diya ato pud na siyang takluban pinaagi sa alkuba. Din ako nadunggan burag mini rib ra gyapon ilahang material nga gamiton sa atong alkuba. Tanan bulada, guys, amo nang pa alkubahan using the mini rib, di ba?
So mo lagi to kay wala man ko i-content karon kaya more on sa atong content dire sa ato ang YouTube channel kay kuan ba ya more on dire sa atong renovation project, but after anang atong renovation project lisod pud og muundang na ta sa atong vlog kay nahuman naman ang atong renovation project. So mo proceed na pud ta sa lain nga to ang kalingawan og kuan dire sa atong balay bawon sa mga kalingawan dinhi nga ato pong para mahapsay-hapsay ang kaning dire sa atong especially dire dapit sa ato ang laundry area og kaniday butanganan sa ato ang tanom, ato nang i-level up diya, ato nang luwaso ng atong mga tanom nga nagkaroon o kanang naigo na center gid sila sa init kay baluoy bi akong mga tanom guys, pero sag dila stay put lang sa modihang importante gab kabunyag-bunyagan man sad sila pero luoy lagi kay nakita gid sila maayo sa adlaw. So na po koy plano diya mga auntie sa kanang dapit yes ato mga tanom ato na diyang buhatan og kanang para mabutangan natog net bitaw auntie, and watch out for that kay i-appeal po nato sa itong vlog ug uban pang mga parte diri sa mong balay nga amo need pud namo i-level up gamay lang gud kutob ra gud sa atong makaya din nato palabian ha, kutob ras makaya importante ang very important gid mga auntie is ang atong atop kay layo na ta sa mga tulo-tulo. I-enjoy na lang nato ang atop nga kuano. I'm proud nga namin na ang klases mga atop bang enjoy nato na for the rest of our life. Char lang. English. Bitaw mga auntie, happy kaayo mini bahalag ang atop ra gyud ang nausab sa among balay mga auntie. Usbon ko bahalag ang atop ra na usab sa among balay. I'm very proud and we are deserving for that. Diba? English na po to mga auntie, no? I-try na to. English ug Tagalog try. Sa Tagalog ay gabak kawan magun sa migin Tagalog nga bright dako mo to ko grado sa Tagalog Pilipino mga auntie pero galisod lagi ko Tagalog lagi auntie na. So kay use medyo na ako na Bisaya, so Bisaya gyud mi diring dapita mga auntie, daghan man pud tag mga Bisaya nga vlogger especially des Davao, daghan kay Bisaya diya nga vlogger ba. Bitaw mga auntie, so na we're hoping and praying nga mahuman na taaning atong project mga auntie. Wala pa'y Pasko, mahuman na untain taon ni no, pero sa akong una sa akong estimate mga auntie sa dili pag di mahuman ning bulan na mahuman na gini atong project dire sa atong atop renovation project kay ang kulang lang yun ana. Ang kulang na lang yun ana mga auntie is ang alkuba na lang yun mga auntie diri sa gawas ug sulod mo na lang mga yun ay kulang og Ginoo ko unsa pa bay dugayan no kay kuan naman na siya na plaster na medyo ang maayo nato major project mga auntie. So mo la tabangi lamig pray mga auntie nga wala untay mga kakulian nga maabot sa atong kinabuhi especially sa ato ang mga trabante nga mo trabaho ana safety unta sila asa sila karon ug mobalik na unta sila. Nanawagan ko sa inyo char lang. Ito mga auntie, nananghid man pud to sila mga auntie. Oo. Kay gawlat-hulat pasad lagi sila sa materialis. Sa itong materialis, baka itong mini rib, nga itao diya sa sidings, dera. Mini rib, kung sa itong gahulatan, kaning atop diri sa itong laundry area, basin idunga na pud nila, ang katuding material na to sa itong alkuba, dito sa sulod, o diri sa gawas, basin idunga na lang pud unta na nag-deliver mga auntie, kay para tuloy-tuloy na sad ang ilahang pagtrabaho, ba para mga human na ta diri nga side mga auntie, kay basin gisumha na po muglantaw anang ako ang balay. Nga sige na ako i-part sa akong video kay mo madyo akong content sa pagkakaroon mga auntie ang kaning among atop renovation project og ang uban gali ani tuwa na nako gipang-upload to sa akong Facebook mga auntie. Ayaw mo kalimot ha, tan-aw lang pud mo dito sa akong Facebook page dito sa Che Blagera, naata dito daghan. Mga auntie. Ako sa ituyok sana akong kuan mga auntie. Akong video mga auntie ituyok sa nato anhi sa diris kapayas mga auntie kay daghan na kay hinog ani wa joy nanumbaling diri mga auntie then dalikyatan pud nato tong akong mga bag-ong binaklas bitaw nga mga ceiling joists dito sa among luyo. Ay salamat kay gipangayo nato siya og nahawan-hawan na ta diri mga auntie nabilin diri kay kanilang siyang mga plywood nga sagdi lang kay ato nang solusyonan ng mga plywood o gani pong mga plywood nga mga nakunis-kunis na ato pud nang solusyonan no. Kuan na basta pangitaan ta nagsolusyon kana mga inani nga mga silikuot kay tan-awan mga auntie. Kana siya. Then balikan nato ni kapayas mga auntie mintras na apatay oras.
Suroy sa ta diri sa atong kapayasan sa atong silingan mga auntie. Magtan-aw ta diri na hinog o ato ning kuwaon mga auntie. Kawa na may nanumbaling ani kay mga tao diri mga auntie kay gisumhan na sad sa kapayas bitaw sa tinuod lang gisumhan na mga tao diri sa kapayas mga auntie. So sayang man punig mahulog lang pud ni diri nga walay makapahimulo so ato na lang ning pahimusla ni mga auntie kay kami man diri ang naa sa atbang aning kapayas mga auntie ambot dias pikas basin gisumhan na pud sila diha. So kita na lay magmuoy-muoy aning harvest mga auntie before na to i-end atong video mang harvest tag kapayas mga auntie kay magsaba sa silingan mga auntie ha kay ato po ning harbison kay para atong kaunon kay para maayo tong pagpupo ba sa lugar so tempa sa mga auntie kay burag walay kusog diri dapit nga parts akong kamot so diri ta oh di ba oh oh di ba oh hinog na ni mga auntie. Hinog na duwaon na tog harvest mga auntie. Kawadyo na numbaling ani ba kami kusog ba kay may mga oni Antoni og kapayas mga auntie. So ato ning harbiso ning isa ka kapayas. Dili na lang ko mananghid kay layo magud ang tag-iya ani oy pero nakabalo naman to siya nga pang harvest kasagaran diri kay kami. Ah! Kaluoy sa kapayas tuyok-tuyok. So diri ta ato ning kuwaon ning isa kay sayang man iba kung way manumbaling ani mga hulog ra ni diri. Oh, di ba? So duwa ka bot tong harvest sa lugar. So moro to mga auntie oy diri ra kutob atong video kay diri ta kutob kay init na kay tanan niya napasad mi. Dapat koy buhaton dito sa sulod sa balay. So thank you for watching mga auntie and please do subscribe our YouTube channel Tony and Titing and please like, share and comments and then paki-click sa notification bell para ma-update o mamaritis ka sa among kinabuhi diri sa among gikabisiyan diri sa among balay. So thank you for watching and we will see you again tomorrow. Bye. Luoy kayo. Oh, duwa ka ba kung na-harvest sa lugar?